the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Si Celine, ginaingoin, mahal ko kamong akong pamilya. Apan pasaylo ako nga mubiya ko, aron matagamtaman ko ang kalipay nga wala ko matagamtabi uban sa inyong kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hanggaw ka man yun bisag unsaon, oy. Gihurot ni mo og palit ang tambal ni tatay ni mo. Pero ang kuryente, wa ni mo bayre. Buang ka man kahanggako. Gisiguro na ko ang tambal, nay. Kay kuwang naman akong kwarta para ibayad sa kuryente. Bugo ka gyud. Agay, da. Nay, maugid ka, nay, uy. Dayong kagpanapat. Gaan kay kamot. Hapit ako pulinin yung pagtratar na ko, ha? Kay gano man, ha? Ngano, ha? Musukol ka, ha? Sige, sukol. Sukol, dapati ko. Magbugnot na! Ilad kag batasang anak ka kasi gidayon. Baos og dapati ko! Nay! Sige! Sige dapat si mama! Kipatyo tingin ka ni Malaka! Hoy! Sa itong nadungon ako, ha? Ito? Ganun mingon ka niya nga baos og dapat, ha? Unsa? Unsa to? Bubaos siya og dapat ni mama? Ay da, ako lang siyang gihagad, oy. Gihagit na ko. Animal maguding bayhan na gud. Ang kuryente giawahi og atiman. Sa sunod adlaw pa kuno niya bayran kay kuwangan ang iyang kwarta. Ang tambal ni tatay og ang tubig. Nabayran na nimo? Ha? Nabayran na ba? Oo. Mabitaw nga nakuwangan ko. Kay nipalit man ko sa kakilo nga bugas, guyd. Ako ni bayar sa kuryente, be. Pero ilisi ko, ha? Sa sunod adlaw, ilisi ko. Di lang ko mo ilis, kuya. Uy, ikaw na si tampo, ana. Sa? Agay! Kuya! Nalagi. Pagtiyan na lang ko ninyo! Grabe, hasad. Uy, mura man yan ang kagdilit niya anak, uy. Kay uman sila pagmahal ni mo. Si tatay noon sa maayo pa naglawas. Pinangga ko niya. Siya rin nagpanggaan ako. Sa akong nadunggang istorya pa, hapit ko no na mamatay nanay ni mo sa pagpanganak niya ni mo. Mamanisulti po sa akong nanay. O kana si Abyong, maong suko po na ni mo, kay mas pinangga ko no ka sa imong tatay kay niya. Permi ko no na siyang bunalan sa imong tatay sa lagsik pa. Ikaw, agit ko no kakatilaw, bisag kusi na lang ni tatay ni mo. O ko'y kalipay sa amo, de Milayoy. Kung wa pa lang nas tatay, hagpayra ko nga nibiyas amo, Ako pa ikaw nung. Manguyab na lang kayo niya, magminyo ka. Aron imong pamilya na imong atimanon ba? Uban sa imo niyang mahimong mga anak. Mao sa day naabot sa kong una-una, day. Mas may pagmagminyo na lang ko. Si Jongjong ay, tako mo kaya gusto nimo. Sukta na. Day! Day Silin! May kinera ka diha, day! Sus, day, ang imong tatay. Giatake na sa kasing-kasing. O gidari na mo sa ospital. Kinuo ko. Hala! Si tatay! Tay! Tay!
Tay Panyong. Wala gid ka, tay. Ikaw ra ang tabog tong nagmahal ako sa tong pamilya pero gikuhasan ka sa Ginoo na ko. Unsi ni tapos ni tatay. Tanawa! Patay na sa tatay. Ug ang tambal nga imong gitingog sa pagpalit. Wa na gina magamit ni tatay. Wa na! Ini ko man na niya sa lubong ni tatay. Mubiya na ko sa ato. Unsa? Magpalayo ko, Kuya Abyo. Ibalik og habwaan ang imong mga biste nga gisod nimo sa imong bag. Kay dili ko mosugot nga mobiya ka din his atong panimay. Abi kay patay na mas tatay. Mulayas ka na. Mulikay ka na sa berinan sa bahay. Matagpuan. Ha! Dili ko musigot. Di ko musigot nga mulayas ka din. Way makabuot na ko kung mubiya na ko din niya. Dako na ko, ug way magbuot na ko kung pakabuhi ko nga mag-inusara. Maputos ka kisbunog kung mapugos ka ni biya din. Sige. Hala sige Byong, kulatahan na kung mulayas ka na. Gipangandaman ko na nindaan ang akong gibuhat. May mga pulis nga akong gipatawag nga naa sa silong naghuwat. Naghuwat nga akong pasakon. Jongjong! Pasudla diri sa bayan mga pulis! Okay ka ra ba din sa bahay nga imong giabangan? Okay na ko din Jongjong. Di na gyud makahilabot pa din hing imong inahan og igsuon day. Kay pulis man ang tag-iya ining maong bay nga imong giapangan. Sakto ra gyud sila sa pusas kung mag-iskandalo sila dinhi. Salamat nimo day Milayha sa imong pagtabang nako. Og labi ka na, Jong. Nasayad ka na sa hinungdan nga gibuhat ko kini. O karong gabi, babalik ko ha. May importante kong isulti nimo. Daislin, katong akong giingon nimo ba? Magpadayag na sa Jongjong sa iyang Oo, sige. Balik ka ng gabi, Jong. Magpaabot ko. Wa na gyud mo'y mahimo ba eh. Dako naman silin. May katungod na siyang desisyon sa iyang kaugalingon para malipay siya. O kalipay niya nga malayo siya sa inyo. Saon na na. Ay, ako eh. Wa para ba ko'y tarong trabaho na. O si mama, labo pang way income. Mauna na kasayop ninyo bay. Inyong gidawda o silin nga. Siya may dakong natabang sa inyong kalisod. Ako eh. Nagmahay bitaw ko nga ano ako sing gidaog-daog eh. Bitaw. Wahin ang pagbasol sa. Ita. Paningkamot na lang mo sa inyong kinabuhi nga wala silin. Ana na lang yun ha, bayabyong. Salamat, Daisilin, nga gisugot na ko nimo. Hagbay raon tatal ka nga gisugot. Pero gipugngan ko nilang kuya. Ingon man sa kong nanay nga magpatunog iyab. Pero karon, wala naging makapugong na ako. Magminyo na naman na. Kana. Maunta na isunod na kong isulti nimo. Naunahan gid ko nimo. Gusto ko nga magpakasalta sa labing madali, Jong. Dili ko gusto dugay nga relasyon, uy. Kay gusto na ko nga magminyo. Uday, magpakasalta. Hoy, kikalitan mo ko ni mo kakos o kiyagan. Magpakasal na bitaw ta. At uning una-unahon ko. Ito na kwarto na. Ito na, Daisilin. Duga na kayo kung yung laban niya. Sergio, kalamihan na Sergio. Masakit sa tibo ko, kinabuhi karon pa ko makatilaog lang. Ang kani ato, mulas kasakit ang ako. Naang ko nila ni Kuya o nanay. Mulas pagdakmal. Pero karong kalami na. Talaga.
Ako na nangikuan ha. Ubuon na namin akong briefly. Katambok sa imo. Taas pagpit. Sagad karon pa ko makakita kay kun ana sa personal. Pahiga pa ko na ta, Chong. Kalami sa kong ibak din imong gigunitan nga ako. Cellphone rakit ko kakita sa ama ini. Unya, nakita sa kong papay nga mukhaon ini. Kaon sa ko. Lami. Lami. Hinahinay kayo ang ipon. Sakit kayo. Kanina tayo, doon ako. Sakit sa papangay ko. Alibi, ato na yung gagawin. Hindi na ba na? Kasakit. Lamit agas. Agay. Chong, pero lami. Sakit na lami. Nakuha ko ni Chong at ang hikayoy na. Ug human sa nahitabo, nag-follow up dayon mi para sa amo ang kasal. Og nakasal kit mi sa huwes. Malipayo na kaayo ko. Og karoy nagsaba ko sa una namang baby. Malipayo na gid kay ko karon. Tungod kay may kaugalingon akong pamilya uban sa kong bana ug sa umaabot na anak. Bago tumakasama ang kaagi ni Celine, dinining tulumanon. What's the style? Malipayo na sa kagwalingong pamilya style. Kini maong sungilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.